kaeksperimentuhan o kahimuong koleksyon ang mga alibangbang. Apan ani ay usa ka pintor dinhi sa Sugbo nga gihimo ang mga alibangbang isip usa ka art sama sa pagbuhat og butterfly mosaic. Kung unsa ang itsura niini atong tan-awon pinaagi sa report ni Orchids Lapingkaw. Kung sa uban, usa ka pet ang butterfly, apan alang sa Cebuano artist nga si Victor Abiliana, usa kini ka arte, di lang usa ka ordinaryong arte, apan usa ka upgraded unique art. Ug mao kini ang gitawag niya nga butterfly mosaic. Makita ninyo sa iyang mga paintings ang nagkalain-laing mga kolor sa pako sa alibangbang nga iyang giporma og tao, butang, tanom o guban pa hangtod nga kini maporma nga daw sama sa usa ka painting. Nagsugod ang iyang interes sa mga butterflies tungod sa impluwensya sa iyang mga higala ni adtong 1968 o 1969 o gumikan sa usa ka profesor nga iyang naila-ila kaniadto. Apan mas naawhag siya sa pagbuhat og butterfly mosaic dihang usa ka pari ang niawhag kaniya sa padayunon gumikan sa iyahang lahi nga presentasyon sa pagpinta. Pila na katuig nga nagbuhat og butterfly mosaic si Victor, sanglit daghan na ang naganahan niini, lakip na ang mga langyaw nga nahingangha sa mong matang sa art. Nagtuusab ang 80 anyos nga artist. Nakita na ako nga dinhi na nagikan sa Cebu. So, wa sa ko nakita nga whole Philippines na igabuhat po dana. Makutiman ang proseso niini apan mapawaw kagyod sa resulta. Busa, atong buhion ang kulturang Subuanon, pinaagi sa matang sa art ni Victor Abiliana, kinsa ang ngayon usab nato nga saluduhon. Uba ni Clans Gabutin, ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak.